Ang hangin ug ang adlaw naglalis kung kinsa sa ila ang mas kusgan. Ako ang pinakakusgan, ingon sa hangin. Dili ako ang mas kusgan, tubag sa adlaw. Makapatumba ko og mga kahoy, naghinambog ang hangin. Makapadagan ko og mga barko sa dagat. Makahimo ko og bagyo ug buhawi. Mao ba, ingon sa adlaw. Ako makapatunaw sa tanang niyebe sa bukid. Makapauga ko og usa ka tibuok nga lawa. Makapainit ko sa dalan nga makapaluto og itlog. Nag-away sila hangtod nakakita og lalaki nga naglakaw sa dalan. Nagsulob kini og baga nga tigtugnaw na jacket ug naglakaw hinay-hinay. Magpusta ta, ingon sa hangin. Kinsa ang makapahubo sa iyang jacket, mao ang magdaog ug misugot ang adlaw. Unang misulay ang hangin, gipahuyop niya ang kusog ug bugnaw nga hangin padulong sa lalaki. Nangurog ang lalaki ug gisirado pag-ayo ang iyang jacket aron dili siya mabugnawan. Bugnaw gyud kaayo, iyang sulti samtang nagpadayon sa paglakaw. Nagsugod og ulan, dayon ang ulan nahimong niyebe tungod sa kakusog nga hangin. Nagniyebe, wala man ni sa panagna sa panahon, ingon sa lalaki. Ipuli-puli niyang iyang kalo ug gihuktan pag-ayo ang jacket hangtod natabunan ang iyang ilong ug baba. Mipabuto pa og mas kusog nga hangin ang hangin, apan nagpabilin gihapon ang jacket sa lalaki bisan pa og kusog kaayo ang iyang hangin. Lisod man di ay ni, reklamo sa hangin, dayon mihunong siya. Ako na sad, ingon sa adlaw. Gipadan-ag sa adlaw ang iyang mainit nga kahayag ug mihunong ang niyebe. Iabli sa lalaki ang iyang jacket samtang nagtan-aw sa kahayag. Gipahawa sa adlaw ang mga panganod ug hinay-hinay niya gipainit ang hangin sa palibot. Kalit lang wala og tingpamulak ang panahon. Nindot sa panahon karon, ingon sa lalaki. Nagtan-aw sa hayag sa adlaw. Gibati niya ang kainit ug kalipay ug gisirado niya ang iyang jacket. Nagpadayon ng adlaw ug nagpainit hangtod nga nagsugod na ang lalaki og singot. Init na kaayo iyang giingon samtang gihubo niya ang iyang jacket. Nihigda siya sa sagbot, nagtan-aw sa langit ug nakatulog ubos sa mainit nga adlaw. Ako ang midaog, ingon sa adlaw nga malipayon. Moral nga pagtulunan, ang tinuod nga kusog dili gikan sa pagdaog sa uban kundi sa pagpakita og kaayo ug gugma. Kung buotan ta, dali ra nato makuha ang kasing-kasing sa uban. Mas maayo ang maayo nga buhat kaysa kusog nga walay pulos.